siya. Karon nga episode among ipakita ang mga nagkanaiyang klase sa mga higala. Kung kamo na may higala nga inani o kinaiya, itag ug i-share sa ilaha para aware sila. Sugdan nato ang ikaunang klase sa higala, ang higala nga way buot. Mauni silang klase sa mga higala nga dagko ug baba, burara, walay buot, way paki kung malapsan sila. Pariha ani, wala ta. Uy, Jai, kay numdum ka katong ni ate tagbukid nga na shock gani ka na slide ka dito. Lagi as in Jai. Unya katong ingon niya ba nga brada ka gakaon. Uy, maling ka. Awar gani mong lubot oh. Galama man lang na. Wa ka bantay na lapsan ka Jai. Kaiyo ni mo eh. Che. Unsay lapos? Kabigat ka ni mo uy. Makalingkod man ko ganihay lang sa inyo og ketchup. Kaila kag ketchup? Sure ka nga ketchup na? Hala ikaw na pag ako Jai kay mas nakahibaw pa man ka nako. Ketchup na ketchup. Kawas sa buot ni mo Mex eh. May pamaligo ka dito na kay mo taon. Sumibihan mo. Wow ha. Duslak ra. Che. Hala uy dugko man sa ito. Uy kaluod ani. O, di ba? Ketchup daw? Ikaduhang klase sa higala, mauni ang higala nga murag Santa Maria. Mauni silang klase sa mga higala nga mura og Birhen Maria. Hinhin og nilihukan. Sige pamadlong kung sayop ang inyong binuhatan. Pariha ani, wala ta. Megs, hangin kaayo diri no, nindot kaayo. Daghan pa yung mga show photo dyan Megs. Uy, gamit ka na cellphone na selfie tag Megs. Uy. Oh, yes. Wow, gwapa kaayo ta diri Megs. Grabe na Hoy, Maria, latra. Day, kumusta naman taon ka day, uy? Address naman kaayo ka. Pahangin sa diri, uy, jam-jam sad namon. Unyara, uy, kay sugop akong mama. Hoy, Maria, murag ka magkinsa. Uy, duol ra kaya tong balay. Uy, tagdisilingan na unsa man ko. Uy, murag kag napawa, naputos kag habol. Sige na, day, Maria, latra. Ari na dinihi. Mananaw tag mga cakes ng mga shofo para ma-virginan po na imong mata. Di ba, day? Sakto din day, shofo, day. Jesus Maria Jose, for just for Santo Lamdagi, intang sila silang ipangyawit. Unya na lang mga Megs, uy, kay mupalit pa kong kandila. Gisugop ako sa kong mama, naghuwat na to. Ha? Saan man na ni mong kandila, day? Uy, kaog tong tuto karo. Akong idagkot sa inyong mga kalag, day, nga mga siaw kaayo. Grabe siya, uy, gipatay na dayon ta, sis. Adto na ko, uy. Halalakaw dito, uy. Ang sunod na klase sa higala, mauki ang higala nga cellophane. Kani nga mga klase sa higala, mauni ang mga plastic na higala. Maayo kaayo sila sa imong atubangan, papuri diri, papuri dito. Pero, kung wala ka sa ilang atubangan, patay ka sa libak, sis. Pariha ani, wala ta. Uy, Megs! Kamusta naman mo? Uy, nakita kita dali sa Roro ay. No? Uy, Megs, kagwapa ba na to ron? Uy, sa una kay bugasan ba kay kakaroon kay... Hamas naman kaayo, oy. Bitaw Megs ay makasanaon. Manggit kaayo ta, oy. Unsay gamit ni mo, Megs? Ay, sus, Megs, eh. Dahil sigupag ako na gano'n, Megs. Hala, Megs, ganahan sa kaayo ko sa imong lipstick. Mura kag si Ann Curtis, na anak ni Rex Cortez. Ha? Akani? Sus, abon na gitaw ni Megs. Ay, kasiksi po dyan kaayo, sus. Where you set? Hala, uy, Megs, isa Forever 21 lagi ko nagipalit ba? Nice, eh. Kaayo, Megs, bagayan kaayo ko sa imong gisuloob. Sunoon niya na ako na, Megs, ha? Sure, Megs. If you need help, just call me and I'll be there. Yeah, aris ako, Megs, ha? Narito ang may pere. Mabere! Ano ka ba? Kalawad na to niya, no? Diyos ko, Lord! Oh, di ba? Plastic ra. Ang sunod nga klase sa higala, mao kini ang higala nga prangka. Kani nga klase sa higala, mao kini ang sobra kaayo mo prangka. Kung unsay makita niya sa imuhang naong batik, sa ilang pananaw, prangkahan kanila. Makahilak na lang ka sa ilang pagka-prangka. Parihani, wala ta. Ay, nagbaba. Bilang! Ay, manong mga bil! Ako nga, Biday. Ay, murag po ako pinos ba yun? Ay, anak sila, Day. Murag Ann Cortez daw, Day. Murag yung kagi pa ako pinos, Day. Ay, napay mo sinunutan. Murag yung kakarang tao dito. Pag-inis na gunigat to. Pag-sure, eh. Anak sila
ng karidad. Ang ngayon do kuno kay ko sexy. Pajud kaayo. Pag naman dro ay si kinabuang kay magkita kami ni mabebe dito. Agoy nito usad ka kay babe ka mga plastic ito sila. Pag ilis dito ka. Hala, uy, mag-ilis na sad ko. Ay, mag-uon lang gito ko mabebe. Malit na sad ko aning. Haylas bibiyaan kan damyan mo kag kugtong. Pag ilis dito ka. Okay, Max, hala, sige, mag-ilis na lang ko. Oh, di ba? Is a pranka. Ang sunod nga klase sa higala, mao kini ang higala nga aryat. So, mao ni ang klase sa higala nga sobra ka aryat. Sige lang pagwapa, may rabagwapa. Himiliin ka ayong sigig reklamo. Mahadlok madaot ilang beauty, may rabag na beauty. Pariha ani, wala ta? OMG! It's so init talaga! Oh my gosh! Girls, now may sunblock? My skin is so dirty na talaga! Uy, kaariyak pa ni mo! Uy, kalagong naroon oh! I have lots of brushes na! Di ko siya carry! Hala ka, naman lang yun nung samantaon nun siya. True, saan ba? Guys, I'm so sorry. I can't go to the beach talaga. Dali, ra ba kayo ko mo itom? Saba ka diha, uy. Lain sa kay Gwani kag beach. Unya mo puti ka. I can't, guys. I'm so sorry. It's so init talaga. Let me freshen up first. Really. Oh my gosh. Na, to ara ga makeup naman noon. Are you was to the ayat sa? Next, bad man na, uy. Sus Maria Sip, uy. Oh, di ba? Are you was to the aryat sense? Ang sunod nga klase sa higala, mauni ang higala nga feeling gwapa. Sumpay ra ni sa aryat nga higala. So mao kini ang klase sa mga higala nga sobra ka feeling gwapa. Left and right ilang makeup, kay lagi magsigig pa gwapa, kay daghang gwapahan sa ilaha. Ka feeling gwapa ba? Pariha ani. Wala ta. Oh, kainit ba, oy? Uy, karidad. Nabuang ka naman diha, uy. Pamaypay nga. Malani ragyapon imong mga pulbos sa init, uy. Mo bitong namaypay ko kay malanay. Hala, oy, kabiling syupa ba ni niyo, oy? Mi? Pag sure di ha, Megs, uy. Undangi ko na nanata sa beach, oh. Relax. No way, dapat gwapa jud ko bisan asa nga angle kay daghan na pag mga syupa sa palibot. Sige, uy. Gwapa na lang ka. Uy, sad. Kana ba, syufahan sabay ako sa inyo ha, pero sa atong lima, mas syufa gyud ko. Megs, bad man na. Sus. Oh, di ba? Shofara? Ang sunod nga klase sa higala, mao kini ang higala nga igdurantihon. Oh, namoy nari nga higala sa kaning mga klase sa mga higala ang igdurantihon. Dili kay ba mo gamit sa usa ka butang nga simple ra kay gamiton. Pariha ani, wala ta. Mga Megs, mag-picture sa to. Ay, gawag tayo picture as a group. Wala may pa kay wala pa gyud remembrance. Imo lang cellphone gamita. Ay sige ikaw lang kay gamay mo kag mo. Ang bibi. Ali mo diri. O sige ay, dili na ikaw. Langsaon man ni oy. Nyara ha. Langsaon gani ni di ko kay baw. Hala, puy gatuga man ni siya i-click na oh. Loy ana ra di ay. Sige. Na uy dugaya. Inanaon ra di ay to. Sige na. Sige. Smile. Hala uy, video man din ni oy. Tamsa. Hala, uy! Ako, bis! Uy! Lara, oh! Nanihon naman na, oh! Sige. 1, 2, 3. Ay, ano? Uy, sana ka-timer man di. Saan ipagpautay? Hala. Uy, utro sa kang ignorante. Uy. Next, bad man na. Oh, di ba? Dagan na sila. Ignoy kases. Ang sunod nga klase sa higala, mauni ang gitawag natong higala nga harabas. In short, hingayo. Mauni silang klase sa mga higala nga grabe kay ka mga hingayo. Kung unsay makita nila nga pwedeng pangayoon. Ang nakapait, hotdon pagyud di binlan ang tag-iya. Pariha ani. Wala ta. Halata! Inas lagi na yung lip tint dye. Din ka nakapalit anak. Pasaway daw ko, be. Oo, hinatag man ni Merlenda nga akong higala. Oh, masaway, oh. Pasaway daw ko, be. Uy, kapuha na ba na yung mga bill nating? Pero nice ang shade. Pasaway ko, be. Pero, ano nalagot? Insa ni siya na... Malo ni? Agawan. Ay, naipo na day na? Oo. Pero hinay-hinay lang mo isa kay hapit na ra ba na mahuro ko ano? Bati man. Uy, arte. Anak ra gani ko. Uy, Mex, mga on na ninyo. No thanks. Bisa kita kong tiyan anak. Palit ko lang siya. Saan man siya? Uy, kadako. Dami sir, in fairness.
Kaon ba na? Tagay kape. Sabi ko pag magsakit imong tiyan og baraton nga pagkaon. Ay, gigutom ko. Kami kay kaon. Uy. Pati ko. Amoy ba? Kada ko sa imong hamunggot. Ano, uy. Tagasag bebe. Kada mo bani mo uy. Dami ka ayo. Bibi pa kami ginapalihan na. Matugtog daw ka diyan. Yo, uy. Sabay. Tagan. Mirise. Tagay tubig day. Mirise. Next bad manak. Susi. Oh, di ba? Gihurot gyud. Da, tukan ka lagi. Ang sunod nga klase sa higala, mauni ang atong gitawag nga higala nga hakog. Mauni sila ang klase sa higala nga sobra kahangol. Kung naa sila ilaha, di gyud manghatag. Bisan unsaon pa kag tuwad-tuwad diha para manghatag, di gyud katigaan. Parihaan ni. Wala ta. Ay, nasimil sa. Kalami ako. Uy, unsa ni kaon Megs? Dani pa ko sa yung gipaitan ka ganina lami kayo. Mama ba tagai daw ni. Asa daw? Ulo, uy, puduon, taga imibi, pati lawa daw ni. Kangol ba ni niya uy? Sa daw di mo Lami kayo. Pangatag uy. Kahungul. Pati lawa daw mi bo. Matukan kang Balik na mag-inyo, uy. Lagoy sa bibi. Nag-abot ka sa kalami, uy. Kahangol sa di mo, uy. Gabaan sa ka, uy. Dagat. Sunod mo palit niya ko gingana. Hala, ganyan. Megs, bad man na. Sus. Ano ka? Patay mo. Patay mo, gamay ra ani. Oh, di ba? Hakog ng tigay ko. Sunod nga klase sa higala, mao ni atong gitawag nga ang higala nga artistahon. Parehan ako, artistahon. Mao ni sila mga klase sa higala nga naay kaanggid-anggid nga hitsura sa mga artista. Parehaan ni. Wala ta. Kaanindot ka sa buwan, uy. Para jud ka nang makarelax ka din lugar ay di para sa balay nga daghang yaw-yaw, napasikorason nga makalagot. Ay, pusing-pusing sa ko dili niya. Ay, ay, baby boy. Dili ko si, kugita ko si Mother Sitang pantalan with love. Ay, mao ba? Abi mo gina kong kugita. Gamay mo gud kay ka. Kung di si Mother Sitang, uy. Ako sad, ako ang anak ni Mother Sitang. Kaliwat yun ito mga sitang. Ay, mga Sitang. Di ko mo ako nga kaliwat. Tahon good. Gamay ni mo, uy. Well, Para akong pistingan kung kaliwat ba yun ka. Sige, Abaw ka sige, mo sige. drama. Oo. Abaw ka mo sayaw. Oo. Abaw ka mo paso. Oo. Pictorial sa tako. Mother Sitang. 1, 2, 3, start! Sunod ka na. Magpaso na ta sa runway. 1, 2, 3. Mag-showdown mga tapos. Kita nga. Katugo ikaw. Kagap na ko diri Mayra ni mo. Kaya daw. Muuli ka sa inyo kay kugita dyan ka. Kugita ka. So mga katuratsa, mauto ang mga klase sa mga higala. Ikaw, asa makaklase ato nga higala? Ayaw kalimot og tag og share sa ilaha para ma-aware sad sila. Diba, kakuratsa?